Nakasuway ba ka nga na offend ka sa usa ka tawo? Nasakitan ka siyang gibuhat? Kasuway ba ka nga gibetray ka sa isa ka friend? Isa ka trusted friend? Nasakitan ba ka sa gibuhat sa isa ka family member nimo? Naa ba kay nahiubsan sa imong kauban sa trabaho, sa eskwelahan, o naa ba kay kasuko sa usa ka tawo nga gibuhat niya sa una nga hangtod karon bit-bit gihapon nimo? Now, abi nimo, kana nga klase nga feeling, isa na ka dangerous, deadly nga feeling sa imuhang life. Dili siguro ka aware, pero dako kinagihatag nga damage sa imong emotion, labi na sa imong spiritual life. Now, unsa man ning resentment? Ang resentment sa Cebuano gitawag ni siya kayugot. Mismo ako murag naglisod kog sabot aning kayugot. Kanang pagtipig nimo kasuko ba, kahiubos sa usa ka tawo. Normal ang tawo mahiubos ug masuko. Pero ingon ang Bible, be ye angry and sin not. It means nga kung nagpapuyo na kag kasuko, kahiubos si mong kasing-kasing nga taod-taod na nang naa diha. Isa na siya ka-unhealthy nga pag-manage sa imong emotion. Now, kinumdum nung ko last, I think 3 days or 4 days ago, nagpa-check up ming kati sa among ubo. Kay may na manigurado ta. And ang finding is, dili man siya major problem. Gitagana mig mga tambal, ganingon ng doktor nga, limpyo man kag lungs, sir. So, gitagaan mig mga tambal. So, nakoy allergy sa kaning mga nagahutoy-hutoy ko. Nagpa-check up mi kay ang kinumdum mo yung 3rd day katong na-diagnose siya nga nasa pneumonia. Nagsugod lang to sa simpleng ubo. Gamay nga ubo. E gani ko imong tanawon karon ang mga cancer nagsugod lang sa gagmay nga bukol, gagmay nga pain, and then pila ka years na diagnose nga mga cancerous dahil siya nga mga cells. So the same is true. Abi nimo ang pagtipig nimo kasuko sa usa ka tawo. Gamay lang siguro nga butang, murag basic lang nimo, permi nimo ginabuhat. Pero kung di nimo mabantayan sa paglabay sa panahon, mahimo nang isa ka seryoso kayo nga problema, virus sa imong emotion, sa imong mental, ug sa imong spiritual life, even sa imong physical body. Now, sa na pa-check up ming kati, giresetahan mig tambal, and then among giinom. Once ang doktor moingon, ma'am or sir, nakay problema sa kidney, nakay problema sa lungs, nakay problema sa imong heart, mao ni akong prescription, kinahanglan nimo ning imnon. So diha mi maning kamot og inom og tambal tungod kay seryoso na mong balatian. Now karon na-realize og ma-realize nato karon og maayo nga dili healthy ang imong life kung nagtanom kag kasuko kay ubos sa katawo. Og naa karon ang cure nining sermon. Atong tan-awon karon unsa man di ay cure nining tanan. Ngano ang tawo mubati man niini? Ngano mo tipig man tag kay ubos? Ngano mo tipig man tag kasuko? Number 1, we feel justified in our resentment. We feel justified. Kasagaran biya ka ng natay kasuko sa katawo, diha nato ginaagi ang pagtago sa ato ang kaugalingong salapod. Unha nato sa kasuko, unha nato sa kahiubos, aron nga ang ato ang failure matabunan o didto ta mo focus sa atong pagkasuko sa usa ka tawo. Ma-feel nato nga murag na justify ba nga mapawalang sala ta siya na nun ang sad-an kay siya atong nahiubsan. Number 2, it makes us feel superior. Ma-feel na to nga, mas maayo ko, kaya ko nakasala. Ikaw, mas ubos ka, kay ikaw ang nakasala. And usually, mauni siya ang nahimo biyaw sa na itong mga habit. May ngunta, ikaw man ang sayop. Nganong ako may mo paubos. Kung di ko masuko, pasabot na nga, wa kay sala, wa kay sayop. So, masuko ko,
Mahiubos ko aron pagpamatuod nga ikay sad-an. Ikaw ang mas superior. And number 3, isa sa mga causes is we enjoy our resentment. Usay mahimo naging habit na to. Naging mga tao nga mas dali nila makita ang pain sa gibuhat nga di mausaw sa katao kaysa good side niya. Nay mga tao biyang inana nga dili ta kabantay kung naa kanini nga klase nga attitude sa imong life. Mahimo nimo ning habit mo nang dali na kay kamasakitan sa tanang mga butang. Now, kung dili mabantayan kining resentment, kining mga minor nga mga kahiubos nato nga tago-tago sa tong heart, kaning mga minor nga mga kasuko, kung di nimo na siya maagapan ug kuhaon sa imong kasing-kasing, mohatod ni sa isa ka attitude nga gitawag nilang bitterness. Ang tao nga bitter naay pait nga kinaiya, pait nga mood, unhappiness, wa na joy imong life, nagsil na kagunahuna sa imong kasuko sa katao. Imong plato wa na uli. Imong kutsara giapilog kaon, hinumdum mo sa lula sa una, sige siyag pa fiesta. Nya taga humans fiesta magyaw-yaw na siyag tusa ka tuig. Kay iyang kutsara nawa, iyang platong antik nawa. Bitter. Puro na kasuko ang imuhang ma-feel sa katao. Every time makadungog ka sa iyang ngalan, mausab day mong mood. And then hantod mo hatod na sa pagdumot na gyud og tao. Bitterness. According sa doktor, sa ilang survey, 90% of our illnesses are caused by anger, fear, resentment, and bitterness. Once na kay kasuko sa katao, nga wa ka let go, na kay ubos niya nga wa ka let go, bugat ka na sa feeling. Well, according sa study mo na makapa-weak sa imong mga cells. Mo nang daghan sa mga cells ang mga luya, di na mo apekto ni sa imong immune system, dali na ka maigog mga sakit, dali na ka maigo sa mga atake sa mga viruses. Isa sa mga sikat nga psychologist si Sigmund Freud. Usually sa college, tunog kini nga ngalan ni Sigmund Freud. Isa siya ka psychologist, nag-study siya sa mga human behaviors. At the age of 83, namatay si Sigmund Freud. Kung ingon ang mga scientist nga napaunta ikataas sa iyang edad. Pero early na ni nga death niya. O gani, majority daw sa iyang life, nag-struggle si Sigmund Freud tungod kay na siya bitter nga attitude. Namatay siya nga friendless. Wa siya friend. And nagdako si Sigmund Freud nga daghan kay siya gikahiubsan o gikalagutan nga mga tao. Munang ingon pa ni Sigmund Freud sa iyahang writings nga wa gyud niya na enjoy ang iyahang life. Once na kay bitterness, di niyo ma-enjoy ang life. Na kay blessing, pero di gyapon na enough nga malipay ka tungod kay ang grabe ang virus sa bitterness. Now, ang bitterness mo apekto po ni sa atong mind. Dili lang sa atong health, no? Dili lang sa atong human health, mo apekto po ni sa atong thinking. Daghang ko kailang nga mga tao nga hangtod na lang karon na slave sila sa ilahang unforgiving spirit. Lisod kay ang pagpasaylo para nila. Nay mga tao nga bitbit nila ang pain gihapon sa resentment o bitterness hangtod karon. Na siguro sila'y past memories sa ilahang family, gimaltrato sila, na siguro sila gikahiubsan nga usa ka tawo. I've known some people nga bitbit nilang kahiubos gyud silang relatives ug silang loved ones. Ang uban victim sa rape, murder, uban gikawatan ilahang balay. And para nila lisod kayo gyud ang pagpasaylo. So it could affect our mind. Di lang sa atong health, sa atong thinking. Once atong thinking mapulyot na sa bitterness, unforgiving attitude, lisod kayo magkinabuhing malipayon. Number 3, bitterness affects our personality. Once na atay kasuko sa katao nga taod-taod na,
Muusab na sa ato ang personalidad. Di na maayo atong mood. Hantod mahimo nag yung lifestyle nato nga tingala ta malipayon man ni siya sa una. Nganong karon bugat naman kay gnaw, di naman lipay ikuyog noon nato. Now, according sa study, once na kay kasuko sa usa ka tawo, yan nagsinagbalik-balik sa imong mind. Most di man tanan pero dako kay percentage ug mostly daw sa mga tawo nga inani. Ilang nasundog ang ginabuhat sa mga tawo nga nakapasakit nila. Nganuman, once na kay kasuko so sa katawo, lawom kay dulot nimo. Sige nimo sad kahuna-hunaan. Once sige mo sad kahuna-hunaan, magbalik-balik si mo hunahuna ang iyang gibuhat. Kabalo ka unsa na hatag nagsag information sa imong brain nga eventually di ka kamalay nga ang iyang sala kaniadto imo na ang hinihinay nga nasundog. Muingon si imong brain okay lang man ni. Kay kasagaran ang permi musulod sa tong hunahuna sa hinihinay mahimo ning normal na lang nato. Psychology nag-ingon nga the more ka magsiguna-huna sa usa ka tawo, it's either negative or positive bang impact sa hinihinay, masundog gid nimo daw pud takog chance ang iyahang ginabuhat. Muna nga kung gusto ka nga di ma-influence imong life sa mga negative people, kalimti sila. Wad-a sila sa imong hunahuna. Ang rattlesnake, na sila karakteristik di ay nga unique kayo, weirdo. Kay once matrap ang mga rattlesnake sa ilang kaaway, sa ilang fear, o sa ilang kalagot, na sila karakteristik nga ilang paakon ug unay ang ilahang body. Sila mismo amo paak sa ilang lawas. Gani daghan sa mga rattlesnake ang nangamatay tungod kay sila rin nagpaak silang koglingon nga lawas. May tabo na daw kasagaran if ang rattlesnake marattle na siya. Magpanik na siya, masuko na siya maayo sa iyahang situation. And the same is true with our life. Pila na kahigayon imong gipasakitan imong koglingon tungod sa pain nga gihimo sa usa ka tawo diha nimo. Kung ang struggle nimo hangtod karon naa paghihapon, it means imong gialaw nga ikaw ma-damage ka continuously sa usa ka tawo nga nag-damage o nagpasakit nimo before. Number 4, bitterness affects our relationship with God. Gamay nga recap, bitterness affects our health, bitterness affects our mind, bitterness affects our personality, and bitterness affects our relationship with God. Daghan kog kaila even before hangtod karon nga wala na nangadtog church kay naa sila kahiubos sa usa ka tawo. And ayaw ka-offend kung inani imong life, kita mang tanan. Daghag time gyud nga masakitan kita, lisod gyud mo pasaylo. And mo nang ato nang gisgutan para ma-guide ta niini nga klase nga virus sa atong spiritual health. Now, ingon ang Luke chapter 11 verse 4, part ni sa pagtudlo ni Christ sa pagampo. Nagtudlo si Christ og model prayer. It doesn't mean ato ning balik-balikon, kundi mao ni siya ang the way sa pag-construct sa prayer. Ingon si Christ nagtudlo sa unsa pagampo sa disciples. And forgive us our sins, for we also forgive everyone who is indebted to us. Numdo mo sa mga model prayer dato. Forgive us our sins as we forgive to those who sins against us. So sa atong prayer, part gid ang pagpangayo natong pasaylo sa atong sala. Ingon ta, Lord, pasaylo ako sa akong sala, sama sa akong pagpasaylo sa nakasala nako. Kabalo mo unsay pasabot ana. We are accountable, connected sa ato ang pag-forgive sa isa ka brethren ug sa ato ang pagpangagpasaylo sa Dios. It means nga kung dili ta kapasaylo sa isa ka tawo nato, di pod kapasaylo ang Dios dinhi nato. So the more ka nga dili mo pasaylo nila, the more ka nag-ingon, Ginoo ay lang sa akong pasayloa sa akong sala. That's the point. Matthew 5:23 to 24, tanawang gingon ni Christ.
Therefore, if you bring your gift to the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there before the altar and go your way. First, be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. It talks about gift, sacrifice, offering to God. Every time magsimba ta, we are offering ourselves to God. Worship, pag-offer na siya sa Dios. Ingon si Christ, inighatod nimo sa imong offering sa altar, unya nakahinumdum ka nga naa pa kay wala napasaylo nga igsuot. Halabiyai sa na, pakig-reconcile o pasaylua sa siya. And then balikin ni, and then i-offer. Kasi point ni Christ, dili tanang paghalad nato sa Dios, pagduol nato sa Dios, iyang gidawat. Kay hangtod nga naay barrier atong emotion, nga wa ta nakapasaylo sa atong isig kay igsuon, babagid na sa atong pag-offer sa Ginoo sa ato ang kinabuhi pod. Now, I don't know unsa ang mga barrier karon sa imong life. Pila ka tawo ang nisamad sa imong emotion before. Wa ko idea unsa ilang gibuhat nimo, pero duty nimo ang pagpasaylo nila. Dili nimo responsibility ang pagbaton og hatred kasuko sa ilang gibuhat nimo. Now, naay benefits ang forgiveness. Later, tun-an nato unsaon pag-forgive. This time, unsay benefit sa forgiveness. Ang bitterness, resentment, kasuko, kahiubos, pagdumot, nga taod-taod na, isa na siya ka-symptom nga wala pagyud ka nakapasaylo. Ang tao nga nakapasaylo, mo kalimot man. Lisod ikalimot kung dili gyud makapasaylo totally. Benefits sa forgiveness, number 1, forgiveness will make you free. There's freedom in forgiveness. Now, kung ang tao nakasala nimo, ilan ang responsibilidad sa Dios? Dako sila tulubagon sa Dios kung sila nakasala nimo. Na kung ang tao nakasala nimo, ang imong responsibilidad pod ang pagpasaylo nila. Dili nato responsibilidad ang pagtanom o pagdumot ngadto kanila. Abi nimo, first time ko naka-experience ani. Taon-taon na naipipila ka mga tao nga di gyud ug maayo, di gid maayo ang ilahang ubang aspects sa ilang life nga treatment dinhi nako. And honestly, dako kito nga test sa akong life. Kinahanglan ba ko mo dumot, bubalos, or mo pasaylo? And one night, I decided to lay everything to God. Lord, ako na silang gipasaylo. Sincerely, heartily, and medyo nasakitan ko ato nga time. Akong gi-give up tanan sa Ginoo. Lord, di ko gusto ma-stress. Di ko gusto maguba akong focus. Ikaw na ang bahala nila, ako na silang gipasaylo. Years went by, na ko gi-expect. Before ko nibalik og Cebu, isa sa mga tao nga naka-hurt nako gyud before, ni duol after sa mong worship service. And then ni-confront siya nako, siya nga, Pastor John, sorry kay sa akong gibuhat sa una. Wa yun ko nag-expect. Wa ko'y idea nga iya tong buhaton. And makita na kung siya sa kasincere ni aksyon og tulo iyang mga luha. Siya nga gi-admit nako ang akong sala sa una nimo. Ug karon nag-suffer ko. Pero nakita nako karon nga ikaw ang gi-bless sa Ginoo. Pasaylo ako sa tanan akong gibuhat nimo. And that time wa na ko napugnan gyud. Mitulo gyud ako mga luha. Abi nimo, human niya nagibuhat, nausab ang tan-aw nako niya. Mitaas akong respect natong tawhana. Yes. Mitaas akong respect niya tungod kay dili tanang tao makadare pagatubang, pag-admit silang faults ug pagpangayog pasaylo kinasingkasing. Pag-abot na mog Cebu, labay ang pila ka tuig gihapon, another person ang mitchat nako
sincere kay nga pag-message. Wa pod ko nag-expect. Ingon sa Pastor John, hila nakatuig ang milabay, taas yung message pero ang content niya is, pasaylua ko sa tanang nahimo nako nimo. I know na pasakitan ti ka. And that time, nahimo kong emotional nagbasa sa iyang chat nga message. And the same is true, nitaas ang respect nako sa mga tao nga sama niya na. Kabalo ka unsay may tabo. Once mo forgive ka sa isa ka tao, mao nay starting point nga ang Ginoo mo'y mulihok sa kasing-kasing sa tao nga imong gipasaylo. Dili kinahanglan mga silag sorry nimo. Imong duty ang pagpasaylo nila na nga silag pasaylo or wala. Once imo nang pasilang pasayloon mo nang time imo nang gilet go, Lord, ikaw na bahala nila. Og diha gid nga point, ang Dios mo sugod siya lihok sa kasing-kasing sa tao nga imong gipasaylo. Munang one day moduol gid sila nimo, ma-admit ug ma-realize gid nila ang ilahang faults. Posible pang mohatod nila sa pagpangayog pasaylo sa ilang gibuhat. Pero hangtod nga di ka ka-let go, di ka kapangayog pasaylo, di gyud mo lihok ang Ginoo sa ilahang kasing-kasing. Number 2, forgiveness will bring blessings into your life. Abi ninyo ang blessing, katulang faithful sa church, katulang nag-evangelize, katulang prayerful. No, my friend, ang blessing naka-base pod unsa ta mo pasaylo sa ubang tao. Human si Job gi-condemn sa iyang mga friend na wadan siya kwarta, hurot iyang family, nahurot, nangamatay iyang mga bata, napagid siya sakit nga di gid maayo. Ngabot iyang friends gi-condemn noon si Job. Human sila nila gi-condemn si Job, na ay right si Job masuko. Paulion sila magdumot. Pero kabalo mo sa Job 42 verse 10. Job 42 verse 10, nabasa na ko ni last Sunday, ingon si Job, and the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Human si Job ni pasaylo iyang mga friend, human niya gipray ang iyang mga friend, iya pang gibless iyang mga friend. Kung sige ngon, the Lord restored all the losses of Job. Awa, indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. Gibalik sa Ginoo times 2 ang kadato ni Job. And nakaanak na po sila bag-o sa iyang wife. Ang blessing magsugod once mo forgive ka. Once ang tao na unforgiving spirit, closed kayo imong heart sa mga blessings sa Ginoo. Check yourself. Basin, isa sa mga reason nga nung di kasulod ang panalangin sa Dios sa ato ang emotion, sa tong life, even sa tong family, basin ato ning gilak ang ato ang panimalay sa ato ang unforgiving spirit. Once mo forgive ka sa tao, imong gialaw nga ang Dios mo'y mulihok sa mga butang nga di na nimo kayang lihokon. And that would be the time ang Ginoo mo lihok na beyond sa imuhang capacity. Mo na amaze ka sa iyang mga blessing. Si Joseph the dreamer sa Old Testament time, na siya'y right magdumot sa iyang brothers. May imagine mo na nga gitagak siya sa tabay at young age. Batanon pa kayo si Joseph gitagak sa tabay, gibaligya sa mga traders, gibaligya sa Egypt, batanon pa kaayo, teenager pa si Joseph, nagtrabaho, nagbugat ka trabaho. And then pila ka years si Joseph, wa niya nakuyog iyahang family. Itagaan pagyud siya og sala nga wala niya sukad buhata. Isa ka seryosong sala. Hinungdan si Joseph na priso siya for how many years. And then part sa plano sa Ginoo, nag-interpret ni Joseph ang dream sa Pharaoh. Hinungdan nga ang Joseph nga pinakaubos nga piniriso na level up, nahimo siyang second powerful man in command sa Egypt. Inana kataas ang yambakan Joseph.
Nay famine 7 years sa ilang yuta apil ang silingang mga nasod. Ang mga igsuon ni Joseph, ilang mga anak, niadto sa Egypt na ngay tabang sa pagkaon. Wa sila mag-expect nga buhi pa si Joseph. Wa sila mag-expect nga ilang maatubang didto ang master nga ilang ludhan sa pagpangayg pagkaon, ang ilang igsuon nga ilahang gitraidor. Pagkakitang Joseph nila, wa nagdumot si Joseph. Wa siya nag-blame. Gani dali ni Joseph nga itrato sila with kindness and with joy. Tungod kay si Joseph nakapasaylo siya maigsuon. Kabalo mo unsay gihatag sa Ginoo kang Joseph? Gibless siya sa Ginoo sa influence. Gibless siya sa Ginoo sa credibility. Grabe ka trusted si Joseph. Lima ka di siya Egyptian pero giisalig sa entire ni Pharaoh ang entire land sa Egypt. Gitagan sa wisdom sa pag-manage sa business ug sa resources sa Egypt. Once ang tao mapasayloon, di gyud ka layo sa panalangin sa Dios. Testing ira gud. Si Job, human si Job, human yung ipasaylo yung maigsuo ay ang mga friend. Gibless siya materially, yung family, o spiritually. Daghang blessing ang Ginoo sa imong life, nga wala pa lang nimo nahibaluan, gawas kung magkat-on ka sa kinaiya sa pagpasaylo. So, unsaon man nato paghimo ang atong kasuko, kayugot, ngadto sa pagpasaylo. Number 1, recognized that God is the judge. Isipa kanunay, wala sa imong kamot ang paghukom. Naagyod sa Dios. Isa sa reason nga nung masuko magudta. Tungod kay para nato deserving ang tao nga may pasakit nato og punishment. Dapat siya maguba iyang kinabuhi. Dapat maguba iyang pamilya. Dapat makabalus ko niya. Dapat inani may tabo niya. Romans 12:19. Beloved, do not avenge yourselves, but rather give place to wrath, for it is written, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. So if naay nakapasakit gyud nimo, normal nang mahiubos ka og masuko kaniya. Pero yung Bible, ayaw pa og mai. And then, dili na to responsibility ang pagtipig og kasuko. Ihatag tanan sa Dios, ang Dios nay muhatag sa hustisya para nimo. Amen? Ayaw na i-troubled imong mind. Ginoo, nihayahay man ni siya nga iya mo kung napasakitan. No, wa ka kabalo deep inside. Naigiandam ang Ginoo gyud nga hukom para niya. So hinumdumi kanunay nga ang Ginoo mooy nagkupot sa hustisya. Number 2, to overcome bitterness, confess your sin to God. Isulti ang tanan nimong sala sa Dios. Ang pagtipig og kasuko usani siya kasala actually atubangan sa Dios. Kailan mo time bomb? Once magtago kag time bomb sa imong kamot, hinay-hinay ikaw gid ang mag-suffer ana. Ang unforgiving spirit, once imo nang itago-tago sa imong kasing-kasing, maunay mo damage sa imong entire life, even sa imong entire family, even sa next generation. Mura na siya genes ba nga mapamana nimo man gud. Confess your sin to God. Kung naay nakasala nimo, wa na ngay pasaylo, pasayloa sila. Di mo duty, di ka maghulat na nga sila moduol nimo. Og isa sa way nga imo ang ma-let go ang pain, confess it to the Lord. Abi nimo ang attitude bitaw nga dili pagpasaylo, manifestation na siya sa ato ang fleshly nature. Natay duha ka nature, ang atong old sinful nature nga wala giluwas sa Ginoo mo ni atong body, o ang atong new spiritual nature nga mo'y giluwas sa Dios. Ang kinaiya sa pagdili pagpasaylo, usa ni siya ka manifestation sa usa ka unod nun siya nga pagpakontrol.
Pasabot ana dili na guidance sa Holy Spirit usa na ka fleshly nga influence. Yung say may tabo kung naata nana, Romans 8:13. If you live according to the flesh, you will die. And hindi literally death, physical death. Well, naiuban, nahimo ning literal. But it means, muhatag yung damage nimo if magpa-control ka sa fleshly nga control. Ang dili pagpasaylo, unod nun ni siya nga control. Now, ingon ni, but if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Kung imong i-surrender tanan sa Holy Spirit, fleshly nimo nga binuhatan, diha ka magkinabuhi. Number 3, forgive even as Christ has forgiven you. Unang buhaton nimo is, recognize that God is the judge, ang Dios mo'y pahimua sa hustisya. Ikaduha, i-confess ang imuhang unforgiving spirit sa Ginoo. Number 3, forgive even as Christ has forgiven you. Unsay basis sa ato ang forgiveness? Na once mo pasaylo ta, i-base na to ni sa pagpasaylo po ay ni Christ din hinato. Imagine na daw, kung wala ka pasaylua sa Dios sa iyong mga sala. Deserving bagod kang pasayloon? Dili. Pero nga nung gipasaylo ka, tungod sa grasya kaluoy sa Dios, tungod sa hustisya sa Dios. Human ka na save. Di ba natay daily sins? Gahapon nakasala ta. Kinabuntag nakasala na punta. Karon makasala na punta. Ugma makasala na punta. Every day ta nakakommit og mistakes, mga sins. Pero napulaan bag pagpasaylo ang Dios nimo? Wala. Kaya kung napulaan ng Dios pagpasaylo nimo, gihipos na kaniyas kalibutan. Pero naay something comfort with ka, Lord, nakasala na pud ko gahapon. Pasaylo ako, Father God. Kabalo ka, after ni mag-pray mo gani mong feeling, tugod kay in reality, gipasaylo na pud ka sa Dios. Pasaylua daw sila sama sa pagpasaylo sa Dios nimo. One time si Peter, Lord, kapila man kung pasaylo nila? 7 times lang ba Ginoo? Ingon si Christ, dili 7 times Peter. 70 times 7. Dili ni literally times ni mong 70 times 7. Ingon si Christ, himuang kinaiya gyud ang pagpasaylo. Ayaw iha pa ang pagpasaylo. Dili ka deserving pasayloon, gipasaylo ka. The same, di sila deserving pasayloon, pasaylua sila. It doesn't mean pasayloon mo sila kay wa sila sala. Haya-haya gud nila pastor. No. Naay gihimo ang Ginoo nila consequence sa ilang gihimong sala. Part nimo ang pag-let go. Pasaylua sila para ikaw mahimong gawas nun. Now, ingon ni Christ, sa time na si Christ sa cross, gibati ni Christ ang kahapdos sa tiil, sa samad, ug sa lansang. Unsa ingon ni Christ? Father, forgive them, for they know not what they do. Pasaylua sila amahan. Kining tawhanang nagsiglansang sa kamot, pasaylua ni amahan. Pasaylua sila sama sa pagpasaylo ni Christ nimo. Ayaw himo ang painful ang pag-forgive. Lisod gani ang pag-forgive. It means nga wa pa gini mo totally nahatag tanan sa Ginoo. Number 4, trust the Holy Spirit to make your forgiveness real. Once mo forgive ka, lisod yun. Moingon ng uban nga, ipadana lang ko sa gera, pastor, ay lang sa pagpasaylo. Pero sultihan ti ka, lisod ang pagpasaylo once dili mo convince o mo guide ang Holy Spirit sa imong life. Ingon ni Christ, forgive to those who sin against you. Love your enemies. Lisod mo forgive kung ikaw lang. Pero once ang Holy Spirit mo work, gaan kaayo ang pag-forgive. Tanawang Romans 8:13. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Once ihatag nimo sa Holy Spirit ang demand sa imong flesh,
diha ka may mong gawas nun, diha ka magkinabuhi. Sabi nimo si Joseph the Dreamer, nganong dali sa iya ang pagpasaylo, na mention niya sa Genesis chapter 50. Nganong dali ni Joseph ang pagpasaylo siya maigsuon. Tanawa daw. Verse 19 to 21. Sa time nga miduol ang mga igsoon ni Joseph sa Egypt na, wa sila idea nga si Joseph na matubang nila. Wa na sila kaila kay gwapo na kay Joseph. Verse 19. Joseph said to them, "Do not be afraid." Kay nangahadlok ang igsoon ni Joseph. Hala, ato man din igsoon nga atong gi traidor. Basi noon pang silutan tanini. Ingon si Joseph, "Do not be afraid, for I am in the place of God. But as for you, you meant evil against me, but God meant it for good, in order to bring it about as it is this day, to save many people alive." Ingon ni Joseph, mga igsoon, ay mong kahadlok. Kung dautan inyong plano nako sa una, inyo kong gibaligya, inyo kong gibutwatag sala, pero gihimo to sa Ginoong good para sa kayuhan sa tanan. Kabalo mo si point dining Joseph, nagplano mong dautan nako, daghang tao nga nagpasakit ni Joseph, pero ang Dios nag-uban ni Joseph, hinungdan nga bisan to di maayog treatment ang brothers ni Joseph kadto niya, ang Dios nag-promote gyapon sa life ni Joseph tungod kay iyang gihatag sa Ginoo tanan. I don't know kinsa nang nagpasakit nimo karon sa imong life. Bad ilang intention nimo, pero once itugyan nimo sa Ginoo, ihatag nimo sa will sa Holy Spirit, kaya niya himuong good ang resulta sa imuhang kinabuhi. Yes, kaya niya himong victory ang defeats nga gihatag nila sa imong life. Kaya sa Dios himong joy ang pain nga gihatag nila sa imuhang kinabuhi. And here comes Joseph. Sa verse 21, "Now therefore do not be afraid, I will provide you and for your little children, little ones." And he comforted them and spoke kindly to them. Bisag gamay nga anino sa kasuko, wala gyud. Bisag gamay kasingka si Joseph, wala. Na siya gugma gyapon nagigstorya sa iyang mga igsuon. Kay once totally maka-forgive ka, do nagigaan kay nga feeling sa imuhang kasing-kasing. Ug ang Dios lang gi makahimo ni ana. Ang imong part ang pag-surrender ug ang paghimog desisyon. Part sa Holy Spirit ang pag-work out sa forgiveness sa imuhang kinabuhi. Sadang si Peter, ingon sa Lord, kapila na ko siya pasayloon? 7 times. Ingon si Christ, no Peter, 70 times 7. Gipasabot ni Christ, attitude Peter, kinaiya gyud ang pagpasaylo. Pero wala nangutana si Peter, Lord, unsaon man na pagbaton nga kinaiya. This morning, hangyo ang Ginoo, unsaon man ako Ginoo, pagbaton kanang kinaiya sa pagpasaylo. Kay hangtod nga di mo lihok ang Ginoo sa imong kinabuhi, di gyud ka kapasaylo. I know na someone nga nagsamad sa imong pagbati. Pila na katuig ang nilabay siguro or bag-o lang. Hangtod karon kung bit-bit gihapon nimo na, isa na sa mga reason nga nung wala nimo na-enjoy ang imong Christian life. Wa nimo na-enjoy ang fellowship sa mga igsuon. Muna isa sa hinder nga nung atong prayers dili gid matubag. Hangtod nga naa na nga pain, burden, barrier sa imong kinabuhi. I-let go na siya. Let go, Lord. Gusto ko mahimong free. Gusto ko peace sa akong heart. Gusto ko, Lord, mo move forward. Gusto ko, Ginoo, mahimong malinaw na akong pagkinabuhi. Tudloi ko sa pagpasaylo. Amen. Amen. Pastor Jan, naagya pong ko'y pain, hatred nga memories niya. Ang imong part, ang pagtugyan ng nanas sa Ginoo. Tuguti ang Holy Spirit, mo'y moayo sa imuhang emotion. Sa hinay-hinay,
ayuhon niya imong pagbati. Dili tanang pag-forgive, mawa dayon inikhuman ang imong feeling. Once mo forgive ka, diha sugdan sa Ginoo pagtrabaho imong kasing-kasing aron sa hinay-hinay nimo ma-let go ug malimtan gyud ang di maong gibuhat sa tao sa imong kinabuhi. Powerful ang forgiveness. Daghag tao nga nabag-o, gi-bless, na imong fruitful ug meaningful ilang life human sila mihimog desisyon sugod karon pasayloon na tika sa tanang sala nga gibuhat nimo sa akong kinabuhi. May the Lord God bless sa imong desisyon karong buntaga. Father in heaven, thank you Lord. Do pila kahigayon mi Lord na sakitan and na-damage Lord even ang among Christian life. Ginoo nini mga orasa, muhimo mig choice, muhimo mig desisyon. Gusto na mo Lord nga may mong gawas nun na mi Lord sa pain, sa slavery karon sa among emotion ug sa among heart. Sa tanang tao Ginoo nga nakapasakit namo Lord, amo na silang gipasaylo. Ginoo, tabangi mi nga kini nga forgiveness mo work, i-bless ni Ginoo nga desisyon. Liho ka ilang kasing-kasing Ginoo nga one day ma-realize nila Lord ang lesson nining tanan. Ug Lord, liho ka pod ang among kasing-kasing nga ma-realize ta mo Ginoo nga daghan kay mga butang Lord nga wa na mo nahatag ang best diha nimo. Tungod kay napugan mi tungod sa among mga pagbati nga wala na mo Lord na deal og insakto. Salamat Lord sa freedom. Although napay pain Lord deep inside, pero Lord, kuhaa kining pain, hinihinay Ginoo, ipuli ang kalinaw, direction, o ang opportunity Lord nga once again ma-serve ka namo ug mapanday nimo ang among kinabuhi. Thank you Lord. Thank you sa imong Holy Spirit. In Jesus name we pray. Amen. O amen.